Samdan ang duha ka mga individual human ang managlahing insidente sa pagpanigbas nga nahitabo sa Talakag ug Baungon sa Bukidnon. Sospek nga magtiayon sa pagpanigbas sa Talakag mitahan sa kapulisan. Ani report ni Cyril Chavez. Samdan sa ulo ug putol ang tudlo niining 36 anyos nga babaeng biktima human nga kalit gitigba sa magtiayong sospek sa Purok 3 Barangay San Antonio, Talakag, Bukidnon. Ang insidente nahitabo pasado alas 4 sa hapon adlawng Domingo. Base sa investigasyon sa PNP nga samtang anaa ang biktima sa balay sa iyang higala, kalit kuno may abot ang mga sospek og walay pagduha-duha nga gitigbas ang biktima. Swerteng luwas kini og daling gidala sa ospital. Misibat gilayon ang mga sospek human ang hitabo. Apan wala madugay, mitahan kini sa Talakag Municipal Police Station. Kasong frustrated murder ang atubangon sa mga suspitsado. Stukuan siya sa investigation, sir. May mga kuha na sila ng previous, may history sila ng mga kuha, no? Away-away siya. Samdan sab kining 37 anyos nga lalaki sa Purok 4 Barangay Balintad, Baungon, Bukidnon. Human matigbasan sa iyang ig-agaw nga sospek pasado alas 6 sa gabi adlawng Sabado. Sumala sa PNP nga samtang gainom ang biktima og iyang mga ig-agaw, yang kalit nagkabikil sa istorya. Dito gilang gitigbas sa 34 anyos nga lalaking sospek ang biktima kung asa na igo sa iyang ulo ug kamot. Stable naman siya, sir, pero visible tong mga kuha niya, sir, mga open wounds niya sa fingers niya, sa left hand niya, sir, may kuha sa siko, may kuha ng hack niya, sir, hack wound sa mga fingers niya. Padayon pang ginapangita ang sospek nga misibat human ang hitabo. Cyril Chavez, 1 Mindanao.